sa kaaw. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukin tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rodney. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Take a bow. But you put on now. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga taga Landing Katarman, Liloan, Cebu. Ang atong tatampo nagdasangan nga Rodney. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Rod. Jazz. Sure ka sa imong gisulti? Oo. Sigurado ko sa mong gibati. O na-feel sa na ako nga nakigusto na ako. Mabasa man ako sa imong mga lihok. Oo, sakto ka. Pero mahadlok man ko nga musud og relasyon, Jasper. Kung mo na, di te kapugson. Pero pasag di ko nga ipakita na ko ni mga seryoso ko ni mo. Jasper. Wow, taas ag buhok ka ni akong amega, uy. Lagi. Karon gani o? Na nagpa-deliver na sa siya din sa opisina para kuno nga dili ko magutman. Aww. Pero saan ka kung makakitag lalaki ngayon, ana, no? Kana bang ati manunta? O niya, ipa-feel good na to kung sa takalove. Ida, moabot na niya nanimo day. Ay na pagdali. Kay moabot na sa panahon nga dili ka mag-expect. Day. Oo, ako gani. Niabot na si Jasper nga wala ko damha. Ug wa ko mag-expect ngayon ani siya nako. Ingon ani dayon ang feeling sa panguyaban sa. Tuway. Karang kita na sad mo panggaon ba? Onya. Unsa na may plano nimo? Sugto na nimo siya? Gisugot ako ni mo? O Jazz, enough na sa imong napakita nako para ma-prove nimo nga love ko nimo. Ug tinudan na lang imo diri nako. I love you, Rodney. I love you too, Jasper. Uy, ano na nawag magalis Jasper? Halo? Hi. Mingaw na ko ni mo eh. Ay sus, kasweet ba, uy? Lagi. Kaon di ka niya inig-out mo ha. Ihatod na ka sa mong apartment. Oh, sige. See you. I love you. Sige no, duty pa ko. I love you po. Uy, I love you too. Sa ini nga karon pa nin bundak ang uwan pag-abot nato. Lagi. Unsa man ang daan mo plastic? Pagkaon na to. Gusto ko nga makigdongan o panihapon mo. Ay sa palabi. Uy, may labigay kong mayo ni mo na. Mo na gusto na ko. Kaya ako, inlapagigay ko ni mo. Jasper. Ha? Anak siya matug? Uday, kay gusto pa magkayo ang uwan hangtod ron. Di sa ko gusto nga mabasa na siya sa uwan. Uy, abay pa lang wakoy pagpakabana niya. Sus, kaigabe, ani mo. Sige na, uy. Balikan na to kay basig nangita na to ni mo. Bye na. Bye. Oh. Ay, nagbata ba na ka? Oo. Ginina rin. Nagsigir ako tanaw mo. Ikaw, gyud.
Unsa ka kung mag-ipon lang ta? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Unsa? Nag-ipon na mo? Oo. Naghako tayo sa mga butang gabi eh. Day, dili ba paspas ra kayo ang mga panghitabo? Ayun sa pamasiluhay dugayan, day. Nakita bitaw nimo kung unsa ko niya ka love. Di na nagkubuhian ang sama ni Jasper, day. Day, Rod? Jazz! Yakos kusina. Oh, kaya naman ang naong nimo. Gigutom na ka? Okay ka nam kaon. Ha? Ano man? Wala ko'y trabaho. Unsa? Nga naman? Gitaktak ko. Di ko na mawad anong trabaho. Labi na nga, nag-ipon mo ta. Ayaw pagsulti, ana. Okay ra na. Pagkapangita na kaglain nga trabaho. Ay, kabala ka. Sa pagkakaroon, ako'y bahala nimo. Thank you. Rod, naunta ko'y pangayoon nga pabor ba? Oo, unsa man na? Pwede ko mangayo og gamay ang kwarta? Muuli unta ko sa akong ginikanan sa probinsya? Mapam sila kahibagod nga wala ko'y trabaho. Unyan, ibaw ba ka nga ako rin ilang gisaligan? Oh, sige, may problema. Pila man? Pakulma lang ko 10K. Lisan di ka basta makatrabaho na ko. Sige. Rod, okay ra kung mga 1 week ko din is probinsya? Ha? Uy, di ka mahibong imong pamilya? Nga no, nga wa ka mo trabaho? Ignoran lang ako nga ni-file ko vacation leave. Sige, Jazz. Way problema. Rod, mauli na ko ron. Amayoy noon. Gimingon ako nimo. Ako sad. Tuwa ba ka nang makapada ka na kong paraplite? Nakutan mo ko eh. Bisa mga 500 lang. Sige. ngano ni sugot man ka, uy? Day, di ko gusto nga magbinaw niya. Sana pa bitaw siya trabaho? Siya pa sad mo ay nagsige og gasto nako. Hinuon sad. Pero, wa man ka kay pagduda niya. Wa man sa gamay. Wa lang gid ta kay angay kadudahan, day. Ay, makauli na gyud ko. Sabay na lang ko manihapon. Sure ko nga nakaluto na rin si Jasper. Oh, ano nga pa may linuto? Ugay mo ka din ni si Jasper. Mingo man ang bahay. Nakoy gilakaw, Rod. Nangita ang kong trabaho agad. Alas 10 na sa gabi, nangita pa kag trabaho? Ganina rin kong udto nilakaw eh. Happy na nga ini makurot akong gasolina. Traffic, eh. Pasig na pa ka extra na para gasolina na ko. Sige, magpadako. Oh, wala kasi Ali. Sam, kita kang Ali? Oh, duty oy, hospital. Mao ba? Asa man siya ang ospital? Ni half day pa mangyog ka, uy. Oh, ang. Di man ko mahimutang kay basig na unsa na ka. Okay ra ko. Mayoy noon. Ay sige, adun ako day ha. Pagpakaayo ba ya?
Salamat, tay. Muli lang muna ako. Excited na kayo sa party niya sa gender reveal sa atong baby. Ako, sad. Jasper? Rodney? Jasper sa ni! Ha? Usipot mo sa mukha ni! Naliki babae? Siya day si Rodney? Kibuan rin ko ni mo! Ha? Ano man, girl? Nagtuod ka nga seryosohon ka ni Jasper? O sa may makuha niya ni mo gawas sa imong kwarta, ha? Kay kung wa pa na kay kwarta, di ko masugot na makigtunga ko ni mo, oy. Nisugot ko nga uyabon ka ni Jasper kay mabdos ko. Rodney, sorry. Sa ato pa. Gigamit ang ko ni mo? Ha? Sadbais ka, Jasper! Sadbais ka! Sa kadayot nga higayon, nagtuog yung ko nga gimahal ko ni Jasper. Pero gigamit ang ko niya para makabuhi siya sa iyang kaugalingong pamilya. Sakit man tuod kaayo, pero gidawat na ako ang kamatuoran nga way tinuod nga magmahal sa mga sama namo. Ganin lang kukutob ug dagan jud kayong salamat sa pagtagad nga akong tambo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kada mga higalang kaagay ni Rodney nga taga Landing Katarman Liloan Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga naguluhan, Take a Bow. Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaapit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanginaw.